morning guys. Mata na ko guys, kaya alas 5 na. Dijin na naigda, dijin guys oh. Ano yung kwarto. Niya ako po, diri po kumigda. Diri. Tapad ni. Magluto na ko kaya alas 5 na. Muspila pa sigiyan. Muna yung igdaanan guys oh. Nasa sala. Mga tambal. Yung mga gamitunong na ganda madaan dia magpandressing sa samad, yung tubig, yung prutas na makaon, matambal niya, uminom pa siya karong yung magpamaw, inom na pagtambal. Unang sayo na kung bangon kaya may alarm na akong cellphone, alas 5 na mo bangon ako kaya magluto pa kung kuan sundan nila, dungag na ko. Lutuan ka rin guys. Buwan ko na kanang sinigang na bangus. Yung request ha. Palit na ako ni gahapon din mga gulay, mga ricados. Pinapahugason. Hugason guys, ang katambak. Napinahugason. Hugas mo plato. Itong pangsalo sa kuan, kangkong. Pangsahog sa kani na labanos sibuyas, luya o kanang sili. Pangsahog sa itong lutoon ng sinigang na bangus guys. Luto tak sayo kay na estudyante guys, na estudyante na pa'y pasinti. Nagduman ni Gigi nung kaon, maglaban ako sa among mga labunon para dili mo pwedeng ka na kayo guys, sukad pagka hospital niya wala na din may kalaba, sukad pa itong na-admit po siya sa amo sa Alcantara hospital, wala na may kalaba hantod na abot na na-admit na po, ay na-operahan na po siya sa amot, wala na gyapon. Wala ka pang laban ng dagang labunon. Tingog. Good morning yung tanan niya guys. Sa mga buta ng mga viewers. Kami nagsubaybay sa mga kuan vlog. Ako sa ikuan doon. Representative ni Jaden Burst na vlogger. Kaya nakuan man. Nayayay kinanang itong doktor guys, bisa kung sa'yo pakaon basta kuhan kaya rin makarecover ko no? Okay, kaya nga itong ahos gamay para pawasa lang sa guys. Alas 5:25 na. Siling talo siling kuhan sagol ito guys atong sinigang. Ricados isa lang sa kukajutukan on mag-isa na ito sa itong iumok na mag-isla ito daw nakuha na siya no? Wala ng prosin iumok na pala hugasan guys, ang kangkong hugasan para yaw veterano veterano ni tingog lakilak ko na siguro tanawa ka rin nakilak sa goon pero napakinabangan din igabot sa panahon na ito na ginikanan sa tanawa ron ako rin niyok ikaw nanay, ikaw tatay nanay pa, tatay pa
pa, tatay pa. Mana akong hugas guys, mana luto. Pakawan ako sa pasinti. Kanon na to itong pasinti guys. Pasinti na to, pakanon na to. Itong pasinti at sumpakan o naluto na itong sinigang. Sinigang na bangos request ni sa pasinti. Request sa pasinti, request po sa di pasinti. Ang ganahan, hindi na nagkaon. Tapos kanang Ako ra, basta ibuta lang diya, ako ay bahala. Mm. Ako sa pakanon niya akong pasinti kay ang dambal oras na ba? Oh. Sabaw para lagsik. Sandok sa tagkanon guys, sandok. Kanon. Mana man kong panghugas. Yun po. Nakalos mamalas tres. Minong taon daw. Pagkuha na, ikaw na ikaw rin, naibahaw rin, gusto ka bugnaw. Nainit, anak ko, init. Kanon siya na ako, kaya pakanon ako, alas city, mag-alas city na. Inahan lang, usog na ng tiyan. Vitamin C, inom ka. Oo, may una. Basta na, may oras diya, di naman ta malibog. Oh. Kanon siya na ako guys. Alas 3, ang sunod na alas 11 na. Tapos yung pakanon guys ha, kadjat lang guys. Pang pasinti guys oh. Oh, psst. Pangaw na ta. Ay pangaw, kao na ba? Sa lang baning. Ha? Ina, bangon na diya. Kao na. Kau na, kalapiti na. Dite! Oh, boy! Ay agoy. Yun, mag-inom pagtambal. Dagang pasinti. Dire, kay... Matapon. Ay, mag-inom para pagtambal. Alas city na. Kalapiti na. Na. Yan ni putlinig ka lang maulian na ka kay bawal magpaputulbo. Tapos lang yung buhok. O ang paputlanik kaya ron maka kuan. Oo, pangbuki lang. Ay lang kay mubo kayo. Kailan tukod sa baga ba? Lagi. Ano na? Na kay inom para pagtambal. Hi guys, mga tayo guys. Subuan na ka? Ikaw ra. Hi guys, mamahaw ta. Mamahaw ta ninyo. Salamat ka dyan kung dun gairang ka. Masikaso. Hindi pa man na kaya magkuhan. Hindi pa man na kaya mag-clear kay sakit tumagang samad. Kamusta naman mong tanan guys? Sakit lang. Paadyo ka po sa samad kay kuhan ka na. Mangat-ingat pa si Jack. Pag ikaw malamaw na ka ma? Tuwan ko na ko ni mama maging giyon natin ka kaya ron. Una niya ka. Yes, natambal na. Ay, natambal na yun. Kung gagawa mo, natambal yun. Ito. Laban na gyap mo sa tungkuan guys. Nabuhi. Salamat kayo po sa inyong mga pagampo nga. Nag-successful agahang kuhan. Operasyon. Naloy kong dun kay gijatanan din. Saan man dyan guys nga. May nga
gani man ko. Maka-recover na lang ako. Bugan. Muloy kong dun guys, ang tanang liyot. Pakwan ba yung kanto eh? Pinya lang sa. Kanya sa ay, ang Yakult di ay pa. Oh. Kainom niya guys. Isa naman ako. Yakult na may yogurt, Yakult na kuno yung imno din, pinya. Mukaon sa ko na po dito na pinya na naman kumudag prutas gid akong duwa iwa guys ba. Namalit ko ka ng ibuo kay mamalit ko ka ng ginagmay lakan si mahal kayo gagmay din. Iba tag dako. Daghan mo nagduwaon mo nang katong alagang 50 pesos tibuok. Din pakwan. Nya lang kayo. Ginagaling na dito eh. Kuan. Apoy. Apoy. Ang lutong-tong-tong. Diri na. Goy. Mao na day. Mao na mo. Nanay pagkaw naka kuan pangaon na lang mo. Pagkaon na pud pa. Sige, una tika kay mag-inom para magtambal. Uni pagaman. Inom mo tambal. Ito hindi na magagatas kanya alas 3 gud sa. Alas 3 guys, inom Si mo ulit tambal, tambal. vitamins man niya. Di ba kanina ba? Alas 3 ka down. Niya alas 3 guys. Inom na project tambal. Inom sa gatas, ang ipakaw gatas og kanang cupcake mo rin gamay rin kanong kay busog. Puni pa ba kaya mainom na ba kag kuan? Buwan na nanti kape. Para dali, ako magsubo. Bugay kita mo kuan man. Kami ka. Kami sa waiting pa ni. Waiting pa. Lamig man. Kuan ako kuan ba nang timplang binisaya guys ba? Timplang binisaya. Ano para may daghan no? Kut doon yung tanon dia. Inom sa gamay tubig. Gamay lang tubig inom sa. Iya ko to pinya lang na. Ay ako lang pero ay gamay na tubig. Agay. Dawa mo yun. Sa kuno. Nansa na si Jama. Ewan ko lang yan na itong tambitas. Wala na yung bata. Ako di dagoy tingalong karon. Ano na bisa? Yung ilantan makaday nabughat siguro. Iya arsa-arsa. Ang patingal nagway tingalong ko ni karon parang kayo nung tawa ka na Naya ba? po si Mama Dari guys. Ano pag-arak kayo? Yaw tigulang. Kaya siya, uli ako ato ka sa hospital, patunon ka. Patay ka. Ito lang ka, pero may dextrose. Dara ka. Ay, Inom kami tubig tak. Kamay lang. Natin na. Bunutan dito di hangin. Oh, Tamis ni. Nag-dressing na pagkasamad mo. Maligo pa daan. Maligo. wala mo na di man mo dito. Hindi naman yung mag-dressing. Sa tuwing ko guys siya na maglimpyo gabi, naglimpyo ko siya sa samad. Tangdong, Kanang- pagya. Mura kong bigla. Lahinan ko magtanaw sa hiwa. Anong ganak mo? Umanag yun. Nauga naman siya guys pero ang ilalong basa pa na. Gabi. Kaya ni tanda do. Huwag ko rin bala niya ma. Busy kayo yung kop. Magluto pa ko guys og kuan ka ng utang binisaya. Kaya di siya makaon na ng among pagkaon. Ang imong tuslokot ka ng gahi ka na. May imong kanon. Pastilan. Ako pasinti. Kaya di pa'y tambal ng imnon. Vitamins sa una guys. Vitamins. Gra.
Vitamins, nakasulat na, sulatan na ni Gian, vitamins, daily, lifetime. Huwag kayo. Ako din ang pahal, dapat din yung nagkamata ng 500, nagbayad ba ko na, kasi ito. Ito, Peter, wallet niyo, kung pabayad. Uy, hindi ka muli sumalit nga naabak na. Pagkat yung order sa Shopee mo, galit kinabungkag. Lumagi ko. Hindi naman sa vitamins guys. Unang vitamins, unang imnon, kaya nung niya sunod, tambal na. Sunod niyang inom na tambal guys, alas 10 sa gabi, buntag, unyang alas 10. Ibiwil ni. Sunod, alas 11 na po, alas 10 o alas 11 sunod. Okay, kuhan man, na may agwat ang oras. Hindi na ka. Bawal sa guys, kaya niya tagtaon, maligo. Kay ligo siya, din mag-dressing siya. Sige siya sa mat. Mas pa rin. Sana itong saging kamay guys. Isang kamay lang sa mga tao. Mas? Nadiri kayo. Nasa butangan lang di mas. Wais ako. Ikaw na diagyan, kaya nagala. Nakoy buhat. Ito na. Nagutot ako mama. Nagutot ako. Pagkalis na. Wala siyang mata. Asan pa ba? Parang kebutangan. Sige ko pag ano po. Yara po daw. Wala na ni sulod. Unya inom tubig daghan, inom sa gamay. Barog daw ko. Barog kay barogon na pa ka. Pero nang kinaon makakuan ubos. Uni plate ba? Aray sa ko. Hindi ko lang. Aray. Ping. Buot. Kita ko ulo. Sigurado na kayo nilangaw. Ya. Apa utang ni ma? Sakit lang yung kalbaro. Barog sa ano ba? Maligo na siya guys. Kay para presko. Kinahanglan magud maligo yung doktor kada adlaw jud. Magbutang og lingkuranan di na. Yan na, magbarog na ko. Tanawag na ba'y kuhan diya? Sabon. Ay lang isara yan. Ilak na bro. Isara kayo. Aram nakaabli ko. Na ito shampoo ah. Palmolive ra. Napi conditioner. Kisa ni conditioner, ako ni kadisi. Ambot. Ay magkuha lang kakuha. Conditioner og kuhan. Shampoo. Palmolive. Kaligo na akong pasinti guys. Oh. Okay. Mot. Vitamin, tambal na po kaya nag-alarm na akong cellphone na pang kuhan sa oras ba para makibaw kung sa oras ako yun siya. Mga alas 11. Alas 12 naman sila na-release. Itong lotionan guys kaya nag-kuhan yung panin na dry. Kaligo lang siya guys, humot na. Okay, so nangalagom. Mao, Nangalagom guys. mao gani tawagan. Oh, nakontak na ako. Nanlan mag Tawagan si Juan. nakaulakaw ka kaya na itong doktor po magdakaulakaw din. Gusto na kay gabi ni man Troy, alas 12 man kuha dito. Nag-abot sila din mga alas 2 na sa kadlawon. Naabot sila. Alas 2 pasado. Mo gani, gubak ni sa isa. Mo gani.
Kung ganito, wala na ako lang po na kayo. Barog sa. Oh, sige, okay lang. Oh. Malingkot ta. Malingkot siya pala. Okay na na. Yogurt na guys, oh. Kinalan pa. Kanon sa yogurt. Ah. Mia bubi. Kalamiya boy. Ah, mo din na di ay. Ba't kanyang color ba murag kuan? Murag GLS. Kaon nyo kay importante ra ba na? Sa pure sa Prince sa tuwa kay kuan man inanara manggara pod. Oh, strawberry mo din na manggara diha be. Isa. So sa kadlaw ka usa. Hindi na pang pala. Nagkaon kag ay mo kag Yakult kanina karon ko na pod. Kana na pod. Ah, depende din sa kuan income. Abi nagumura na naggatas imnon. Kakaon po na nagod. Sila sa. Hindi na makarecover. Alami. Yan yung mga kuan niya guys, oh. Mga kagamitan. Mga tambal, alcohol na antang diha. Okay. Mura na nagkuan. Mura guard yung kwarto. Tubig. Kalamansi. Kanang kalamansi debe. Mino, wala. Punan pa na din na. Taga na tubig. Amiga? Kamay mo, amiga. Amiga, dito niya. Yes, Pagkaon sa. Okay, so gatas ng cupcake. Ay, last trace na. Na kay basi mawalang init. In. Patimo siya kay alas 3 na para masudlan ng tiyang guys ba natulog na siya. May mata nang ipatimo. Orange na po niyang ikaon guys, oh. Humanyag ilang mo gatas o cupcake, orange na po. Kaya mo kuno kuan mga prutas kuno ipakaon para kuno kuan ingon tong doktor. Painom pa siya kanang kuan limonsito, kundi limonsito lemon na ibabad sa tubig na. Iya kay limonsito kanila kang limonsito diri sa among gilid dagag bunga to among limonsito bisag gagmay dagag bunga na may akong gibutang kay pwede mo limonsito pwede pod lemon limonsito ang gibutang sa baonan din tag tubig mo kuno ipainom.